Mas hugot nga screening sa mga tao pasulod sa borders sa Davao Region ginaandam na. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, gilauman nga karong semanaha magpagula og guidelines alang sa mas hugot nga pagpatuman sa border control sa Davao Region. Wala pa'y guidelines, labot sa mas hugot nga pag-screen sa mga taong musulod sa tanang border sa Davao Region. Sumala ni DILG Region 11 Director Alex Roldan nga gina-consolidate pa nila ang mga komento ug suhestyon sa mga LGU kini aron magkauyon ang tanan sa mga sumbanan. Sa inisyal nga nasabutan sa Regional Interagency Task Force, esensyal lang nga lakaw ang pasudlon sa rehiyon o mga authorized persons outside residence kon apor. Apan kung dili importante ang tuyo o mulaag lang, kinahanglan nga magpakita og negative result sa RT-PCR test. Mag-set up og resolution nga mao'y guidelines para sa local government units. When we say guidelines, dili ni siya implementable until nga ang local government units mag-set up og iyang paglingong executive order for its implementation. You have to remember nga in the end, it is the local government who is going to implement this. Gipasabot sa opisyal nga kinahanglan kini nga ipatuman subay sa suhestyon ni Davao City Mayor Sara Duterte aron mapugngan nga musaka ang kaso sa COVID-19 sama sa Metro Manila kung asa nagkulang na ang mga pasilidad. Giklaro sab nga dili lockdown ang ipatuman kundili border control lamang. Doon ay mga gikan sa mga high-risk areas na munaog sa Northern Mindanao then mag-bus pa yun sa Davao. Kuyang uban dito sa Central Mindanao yung mag-bus pa yun sa Davao. So how do we control that? Dili man nato necessary nga i-close but rather i-make sure lang nato nga low risk. Managlahi ang komento sa publiko sa ipatumang pulisiya. Kung i-close na, mas mahal pag itong ekonomiya kay maproduksyon o ang panarabaw sa mga tao, mawala. Basta kayuhan dahil, sugot ko. Oo. Tek, gina-finalize pa sa karon sa Regional Interagency Task Force ang kining guidelines. So gilauman nga posible nga sa Thursday o di ba kaha Friday kini ipagula. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.